Mitubag si Marta. Nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusan nga adlaw kung banhawon na ang mga patay. Miingon si Jesus kaniya. Ako ang nagabanhaw sa mga patay, ug ako usab ang nagahatag og kinabuhi. Ang nagatuo kanako, bisan mamatay pa siya, mabuhi pag-usab. Si bisan kinsa nga nagakinabuhi ug nagatuo kanako, dili na mamatay bisan kanusa. Motuo ka ba niini? Mitubag si Marta. Oo, Ginoo. Nagatuo gayud ako nga ikaw mao ang Kristo, ang anak sa Dios nga among gihulat nga moabot dinhi sa kalibutan. Human mosulti si Marta niini, mibalik siya sa ilang balay ug gitawag niya ang iyang igsuon nga si Maria ug gihunghungan. Ani ana ang magtutudlo o gipatawag kanya. Pagkadungog ni adto ni Maria, mitindog siya ug midali pagawas ug miadto kang Jesus. Wala pa makasulod si Jesus sa lungsod sa Betania. Dito pa lang siya sa dapit diin siya gitagbo ni Marta. Pagkakita sa mga Hudiyo nga nakigduyog sa kasub-anan ni Maria nga mitindog siya ug midali paggawas, gisunod nila siya kay gipakaingon nilag moadto siya sa gilubngan aron mohilak didto. Pag-abot ni Maria didto kang Jesus, miluhod siya ug niingon, Ginoo, kung dinhi ka pa lang, wala unta mamatay ang akong igsoon. Pagkakita niya nga naghilak si Maria ug ingon man ang mga kauban niini nga mga Hudiyo, natandog gayod ang iyang kasing-kasing. Nangutana dayon siya kanila. Asa ninyo siya gilubong? Mitubag sila. Dali, Ginoo, itudlo namo kanimo. Mihilak si Jesus. Busa, miingon ang mga Hudiyo. Nakita ninyo kung unsa kadako ang iyang paghigugma kang Lazaro. Apan ang uban miingon. Dili bagi ayo man niya ang mga mata sa buta? Nganong wala man niya mapugni ang kamatayon ni Lazaro? Natandog pag-usab ang kasing-kasing ni Jesus. Ug miadto dayon sila didto sa gilubngan kang Lazaro, usa kini kalangob nga gitakluban ug usa ka bato. Pag-abot nila didto, miingon si Jesus. Kuhaan ninyo ang bato. Apan miingon si Marta nga igsuon sa namatay. Ginoo, baho na siya karon, kay upat na kaadlaw nga siya gilubong. Miingon si Jesus kaniya. Dili ba nga miingon man ako kanimo nga kung motuo ka, makita mo ang gahom sa Dios? Busa gikuha nila ang bato. Mihangad si Jesus sa langit ug miingon. Amahan, nagapasalamat ako kanimo tungod kay gipaminawan mo ako. Nasayod ako nga kanunay ka nga nagapaminaw kanako. Apan gisulti ko kini alang sa mga tao nga niya karon nagaalirong kanako. Aron motuo sila nga ikaw mao ang nagpadala kanako dinhi sa kalibutan. Human niyag sulti niini, misinggit siya. Lazaro, gawas nga ri! Ug migawas ang namatay nga si Lazaro ngang iyang kamot ug tiil naputos pa sa mga panapton ug ang iyang naong naputos usab sa panyo. Miingon si Jesus kanila. Badbari ninyo siya og palakwa. Daghan sa mga Hudiyo nga mibisita sa ilang Maria ang nakakita sa gibuhat ni Jesus ug mituo kaniya.